Palihog, lingias sa ang inyong mga tapad. Unya, pangutan may date na ka inig 14? Unsa man ang inyong ka-date? 224? Nangatawa man mo nakasabot na siguro mo 224, no? Today, tomorrow, and forever. Agoy, excited mga batanon. Oy, kamo mga batanon ha, ayaw sa mo serious diha. Basig mapilmar mo. Pagtuon sa mugtarong ha, humana sa ang inyong eskwela. Unya, atong iampo, nga makakita mo 444. Unsa man ang 444? For better, for worse, and forevermore. Abi ninyo, malipay gyud ko, kung ang inyong ka-date inig 14, pari o madre. Ayang serious. Karong Pebrero 13 o 14, kaming mga pari with special participation sa mga madre, adunay himuon nga Valentine concert diha sa Bohol Cultural Center. Hinaot nga mutan-aw mo, kita ang mag-date. Okay? Kamu mga taga Our Lady of Lourdes Parish, angay gyud mo nga mutan-aw. Ngano? Mosolo ra ba gyud ang inyong padrikura nga si Monsignor Jeff. Tan-aw gyud mo kay mosayaw ba pod si Padre Mawi o si Padre Tata. Palit na mog tickets ha. Sa pagtanaw, makatabang mo sa atong diocesan project. Malingaw na, makatabang pa. Amen? So salamat daan, pakpakan na to ang tanan. Saint Teresa of Calcutta once said, "Never worry about numbers. Help one person at a time, and always start with the person nearest you." Ayaw kuno mo kaguol sa gidaghanon, tabang lang og usa ka tawo matag higayon. Og sa pagtabang, ang labing duol nga nanginahanglan maoy imong unahon. Every person is important because everyone is a child of God. He is your brother. She is your sister. Di tingali ta parihas ug naong, pero kitang tanan mga igsuon. Tungod kay usa lang ang atong amahan nga langitnon. Amen? Ang mga kabus ug ang mga masakiton, duol kaayo sa kasing-kasing sa mahal na Birhen sa Lourdes. Ug daghan kaayo ang nakadawat ug kaayuhan sa lawas ug kalag tungod sa iyang pangaliya. Di ikatingala nga sa kadaghan sa mga tao didto sa nasod sa Pransya, ang gipili ni Maria nga musangyaw sa gugma sa Dios mao ang usa ka pobre ug masakiton nga dalagita, si Bernadette Soubirous, nga karon giilan na nga Saint Bernadette. Ang mahal nga Birhen sama sa iyang anak nga si Jesus mupili sa gagmay ug ordinaryo diha sa katilingban aron nga mas mapadayag ang dakong gahom ug kaluoy sa Dios. Mga igsuon, niining kapistahan
Sa Birhen sa Lourdes, ang ebanghelyo magdasig nato sa tulo ka bililhong mga butang. Una, kinahanglan nato nga mahimong sensitive sa mga tao nga nag-antos diha sa atong palibot. Isip mga sumusunod ni Kristo, di maayo nga kita way pagpakabana sa kahimtang sa uban. Ang compassion, pagaunhan gyud na siya og sensitivity. Di mahitabo nga maluoy ta kung di ta una makahinong o makabantay. Diya sa ebanghelyo, si Jesus nakabantay nga ang daghang mga tao nga nagsunod kaniya, sulod sa tulo na kaadlaw, gipanggutom na. Unya, wa sila'y dalang pagkaon. Naluoy siya pag-ayo nga nagtanaw kanila, busa, gipakaon niya sila. Ginamit ang 7 lamang kapan o pipila ka isda, nagikan sa mga tinunan ug iyang gipanalanginan. Mga igsoon, take note. Si Maria sama kang Hesus. Adunay mga mata o kasing-kasing nga makabantay sa malisod na kahimtang sa uban. Mahinumdumo dito sa Kana, diin sila mitambong og kumbira sa kasal. Sa daghang mga gipang imbitar, si Maria lamang ang nakabantay nga nahutda na og bino para sa mga bisita. Ang maong kahimtang sa ilang kultura maghatag og dakong kaulawan sa bag-ong kinasal. Busa, di pahibalo sa mahal nga birhen ang iyang anak sa maong sitwasyon. We all need this kind of sensitivity, one that notices, understands, and feels the pain and difficult situation of another. Ag kita, sensitive ba ta? Maura ba ni problema karon sa daghang mga tao? Busy na ta kaayo, daghan na kabilinggan, ug di na ta makabantay sa naapiki nga silingan. Dahil usa ka pari, miingon siya sa iyang kaubang pari, bay, galai man akong tiyan. Oh, anong galai man imong tiyan? Ingon siya, sensitive mo guni akong tiyan. Makakaugamay nga di mao, madaot dayon. Abi niyon siya reaksyon sa iyang kaubang pari, miingon siya, maadyo pa ng imong tiyan kay sensitive, ikaw di. Daghan ba ya? Sensitive sa kaugalingon. O makadungog istorya nga gamay mangluod dayon. Masultiha gamay nimo, sensitive kaayo, kapayason ba? Mangluod dayon. Pero sa ubang tao ug siya mosulti di gyud sensitive. Be careful not to become one like that. Kitang tanan dapat sensitive, dili sa kaugalingon, kundi sa ubang mga tao. Sunod ta sa Ginoo ug sa mahal nga birhen. Ikaduha, ang ebanghelyo mga igsuo nagtudlo nga ang kaluoy kinahanglan ubanan gyud og buhat. Si Jesus mibati og dakong kaluoy, unya milihok siya aron pakanon ang mga gigutom. Daghan kanato makamauman maluoy apan dili daghan ang mulihok dayon sa pagtabang sa gikaluy-an. Sakto ang giingon, compassion without action is just a waste of emotion. Atong usbon be, compassion without action is just a waste of emotion. Sama nga gipatabang ni Jesus ang mga apostoles sa paghatag og pagkaon sa mga gigutom, kita usab karon
gidasig niya nga mulihok sa pag-atiman sa naglisod nga mga silingan. Ang mga kabus, mga gigutom, mga masulubon, ang mga masakiton, wala manginahanglan og kaluoy. Labaw sa tanan, nanginahanglan sila og gugma. Dili lang kaluoy, gugma. Remember this, every act of kindness is a step closer to heaven. Ang pagtabang makapalangit dili lang sa gitabangan kundili sa nagtabang usab. Sa katapusan, ang ebanghelyo mga igsuo nagdasig nato nga mutabang ta bisan kun gamay lang ang atua. Amen. Naminaw mo ato? Mutabang ta bisan gamay lang ang atua. No matter how small or how little a thing is, if it is given with love and blessed by God, it will go a long, long way. Kasagaran ang magpugong nato sa pagtabang, mao ang kadaghan sa tabangonon. Tungod kay daghan kaayo ang mga pobre, ang mga gigutom, ug ang mga masakiton, di na lang ta motabang. Easily, we get overwhelmed by the size and magnitude of the problem around us. Ang mga tinun-an nakaingon, asa man ta mangitag pagkaon nga ihatag nila. Daghanag ang tao, libo-libo ko to. Asa man tagipakaon ani Lord? Tingali kita pod, no? Makaingon, unsa may mahimo nato sa kadaghan sa mga naglisod karong panahona. Kinigyod ang atong masulti kon malimot ta nga dunay Ginoo nato. Kaya ni Jesus padaghanon ang gamay nga atong ipaambit. Alone, we can do so little. Together with Jesus, we can do so much. Ang 7 kalugas nga pan ug pipila ka isda nga gipanalangina ni Jesus nakapakaon og libuan ka mga tao diha pagani sobra nga 7 ka mga bukag. We only need to trust and believe. Sa kaamahan ug ang iyang anak nga si Tianyos, batang lalaki, naglakaw sila pauli na sa ila. Kunya nalabyan na nila ang ilang silingan nga pobre kaayo ba diha sa gawas sa ilang gubaong balay. Mingon ang bata, tay, luoy kayo tayo, si nung tikyo, nang luspad, niwang na kaayo, gaubo-ubo, masakiton siya. Ang amahan, mingon, nak, ay kabalaka, karong gabi, mag-ampo tanigad, atong iampo si tikyo. Ang bata, naghilom lang ami uli, uban siyang papa. Pag-abot dito sa balay, nakabante ang amahan, ang galuya man kanak. Ang bata mingon siyang amahan, pa, kanang, mahimo bag, dinala nato sa mukon si God, kita nalay mutabang ni Tikyo. Mga igsoon, during this Jubilee Year of Hope, let us strive to provide hope to one another. Hope is what people need today. Amid so much corruption, insensitivity, and cruelty. As Christians, we place our trust and our hope in Christ. However, we must remember that as baptized, we also have the vocation to be a little Christ to others. We are called to offer hope to every person we encounter today. Hinaot sa atong pag-uli, magsugod na tag-lingi-lingi, ug mutan-aw kung doon na ba'y atong silingan nga nanginahanglan ug tabang. And we always remember this. Please remember this. Never worry about numbers. Help one person
one person at a time, and always start with the person nearest you. Viva! Mahal nga Birhen sa Lourdes! Kapakpakan ang atong mahal nga patrona.